Posibleng sa sunod semana na mapudapod ang financial assistance alang sa mga senior citizens o sa persons with disability. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Edgar Mabunay, Talisay City Budget Officer, nga naandam na sa ilang buhatan ang 80 milyones pesos nga financial assistance alang sa mga senior citizen. Ilang gipakita ang nagtipon og nga payroll gikan sa 22 ka barangay nga mo'y basihan sa ilang pag-apod-apod sa 3,000 pesos nga financial assistance alang sa unang-unom ka buwan. Ang barangay ang treasurer kay banded man sana sila, gideputize sila sa city treasurer to distribute. Man ay say pamaagi din na. Samtang gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga ang Memorandum of Agreement nga gipirmahan uban sa mga barangay kapitan naglatid nga ipaagi sa kabarangayan ang pag-apod-apod sa financial assistance. Paagi kini aron malikayan nga mugawas pa ang mga senior ug PWD sa ilang tagsa-tagsa kapinoy-anan. Ngalipay niini ang Federation President sa Association of Barangay Councils sa Dakbayan sa Talisay. May hangyo lang si Konsehal Josefina Consial, Federation President sa ABC, ngadto sa mayor nga ubanan sila og mga pulis atol sa ilang pag-apod-apod sa cash assistance. And we had a MOA with them na sila na mo distribute ni ani. So as far as the date they distribute, we're still talking with our DOs kung when. So nga mo na lang siguro aning buhaton. Kuha na lang yun ka ng face shield na lang yun. Maunay amo. Gloves, sanitizer. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.